Manganlan na to ningon sa ato ang alan sa fit na to. Unsay nga lang yan? One, oversize ayang butoy. Streetwear. Streetwear daw. Kanus pa ni ninyo na-decidean nga kaniyong i-get up? Baguhay ra. Kinsa po yung inspiration na nga fit? Kanira po sila. So siya kasabayan ra po na sila anak niya. Kani bang get up pa? Para unsa man para makadani. Oh, chicks. Pachoy ra. Pachoy lang. Ikaw para unsa man po na imo ha? Para mulagra dili lain pala ang taon sa mga Presentable pagmulaan. Hangtod sa asa ni nga fit? Hangtod uso pa? Oh. Basig sa 2025 murag mubago na pog fit, bago na pog inyong style. style kay new version lo. Pwede na to panganlan gikan silong atod sa taso og asa sa gikan. Sige, fit check ta. Adida samba gikan sa Shopee. Nya kaniwa ko kabalog asa ni gikan. Pero imo hapon na. Ko ni. Pants nga giputlan tapos Sanina dili niya koon. kinsa man na? Katong kaskas diri ganiya. Okay. Kaning rilo dire po niya koon. Kinsa po na? Sa akong silingan ra pod. Kanakalo. Yaon ra gyapon katong kaskas. O ikaw. Unitso ka nagikan skuan diraras Merrill ba. Kaning George di mo ni ako ay natag rin sa kulolo. Kaning guan t-shirt pinalit ni sa akong mama. Kaning kalintas ako ayon ni ako Ang gapalitan. relo nga mura Valencia daat. Sa kulula. Kalo, pinarbor sa gikon. Laka rin amigo. Shoutout ra ko nila kanina dire karon. Shoutout de kung Jibizuk. Shoutout de kung Super Kaloy nga interview na mo. Shoutout. Kimi. Shoutout de ka sa akong mga barkada kapadulong.